Kaso sa kolera sa Eastern Visayas, mas misaka panin tuig kay tamdi sa maaging tuig. Base sa data ang ipagawas sa Weekly Disease Surveillance Bulletin sa Department of Health Eastern Visayas, miabot na sa 3,563 ang natalang kaso sa kolera sugod na Enero hangtod Setyembre ninyong tuiga. Misaka kini og 5% itamdi sa 3,398 ka mga kaso sa kolera sa susamang period sa miaging tuig. Sa unang simana sa Setyembre, nadugangan og 142 ka mga bagong kaso sa kolera ang natala sa DOH Eastern Visayas. Sa mga probinsya, ang Eastern Samar ang adunay labing taas kaso miabot sa 1,390. Tulo kanila ang nakalas. Mabot usab sa 1,227 ka mga kaso sa kolera ang natala sa Samar Province. Tulo usab kanila ang nakalas. Sa kinatibukan, siyam ang natalang namatay ninong tuiga. Hinoon ubos kini itandi sa 23 ka mga namatay sa mga balatian sa miaging tuig. Padayong awhag sa DOH Eastern Visayas sa publiko nga mas maayong pabukalan ang tubig. Sulod sa 3 minutos, aron masigurong luwas kining imnon o kaha ipaubos sa water chlorination o siguraduhong limpyo ang kamot sa dili pa mukaon. Lakip sa gisigurong limpyo ang mga pagkaon o dili patugpahan o mainsikto o ipaduol sa mga mananap.